Ana jud ning wa patay mga galamito na antay daghan pero kulang pa sa practice. So kuan kanang mangangiyo na ta sa taga atong kauban sa district nga magpatudlo ng yuta kay na man day daghan kabalo mo gitara pero ang kulang na lang ang pag insakto sa chords, no? Nga mahaom jud ang chords o kanta, no? Ang kuan sa to ang siguro hindi ta wala pa ta hati o mga galamiton kaya naidaghan pero wala pa'y practice. So kinahanglan dyan ay tamayo sa Ginoo manghangyo ani sa to kauban sa simbahan no nga mga pastor na naay mga instrumentalist no nga mutudlo sa to adiri. So, dalay ko ng Diyos. Kumusta man ang inyong bagong tuig? Nagbalipayon ba? Amen. Amen. Sayot ko, nagbalipayon kita niya ang bagong tuig, no? Kasi tugutan na po sa Ginoo sa matag-usap ka na to. Okay, so bago na mag-ato sa pulong sa Diyos, gihangin ako pagbalik sa pagtindog kay atong pagkabalikon pagbasa ang pulong sa Dios nga diha mabasa sa unang Korinto 15:58 ingon diri busa mga minahal kong kaigsuonan tindog kamo nga malig-on ug dili mataro dili mataro. Natatugari mo. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayon kamo nga ang inyong pag-alagad dili kayon makawang. Hallelujah, Lord. Ginoo, salamat kayo sa imong pulong karon. Kini nga pulong nagpahinumdum lamang kanamo, Ginoo. Kinahanglan jud mi kompadayon sa pagpangalagad. Kay bisan Lord, lisod, ulan, kapoy, among paminaw sa mga lawas, kalaay, Lord, panasayod mi, na kung kami mulahutay sa pagpangalagan, aduna kay promise, aduna kay saan, ug aduna yung mga blessing, kay mong igahatag sa matag-usa ka na mo. Usa, Lord, daghang salamat, niniang kabuntagon sa imong pulong o Diyos. Kinintanan, Lord, nga ako kining mabatbat ug masabtan sa tanan ngano nga niya kami padayon nagapangalagad kanimo kaya aduna kay purpose sa mong matag-usa ka kinabuhi sa Lord ang tanan among ibalik kanimo pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Praise God. So kini nga pulong sa Dios iyaha kini pagpakigsulti kanako tungod kay ang matag-usa ka nato natay ginahuna-una, natay ginaplano, no? Nga wala nato i-share sa uban. Wala man gani ni gula sa atong bakba, pero ang Ginoo na sayod. Nga natay ginahuna-una. Nga dili niya uyon, dili uyon para niya ang imong ginahuna-una. Wala ang Dios usay mangigsulti sa matag-usa ka na to, pinaagi sa iyang pulong. O kini nasayod ko, nga pakigsulti kini sa Dios nga hika na ako, tungkol kay na ako'y hunahuna. Nga wala na ako gibungan sa uban, wapakaya na ako gisulti sa iyahan, hunahuna ko pa lang. Pero grabe na, iyahan ako kung ipakigistorya, nag-advance na ang Ginoo o pagpakigsulti tanakot pinagi sa iyang pulong. So ako kini siyang gihatagan sa tema nga if you want blessing this year do the work of God in the ministry, no? Kung gusto tag panalangin ini nga tuig kinahanglan magapamuhat kita sa buluhaton sa Dios. Amen. Isay gusto blessing. Amen. Kitang tanan gusto tag-blessing. Kita di gusto blessing, huwag kong amen.
No, walay tao siguro nga muingon nga adi ko gusto blessing, kinang tanan gusto tag blessing. No, kung ni aking last year to 2022, no, daghan tag mga pagsulay nga naagian, daghan mga kalipay nga naagian, na ay mga pagsulay, mga problema, mga kawalat doon, nga atong naagian, no? Adun na tayong mga weaknesses, nga usay mga irason, nga maluya ta sa pagpangalagad, pan, iksoon, ni ata, padayon nga nakapalahutay. No, padayon nga nakabarok. Tungod kay inap ang grasya sa Dios sa matag-usaka na to. No? Naka-experience ta tong 2022 ug more blessings. Naka-experience ta mga more na mga miracles. No? Naka-experience ta sa gugma, sa kaluoy sa Dios. Ngani ka na to. No? Naka-experience ta tanan. Ug mabalatian, uun sa paninha, no, nga mga naagian nato. Ug ato gihapong i-expect nga karong 2023, no, aduna gihapon tay daghang maagian. Amen ba igsoon? Panibati ba tagkabalaka? Kinsa nakalugog sa balita nga aduna na poy? Unsa ni? COVID nga, unsa tong pangalan? Nga na XXB? Sa Singapore, nagsugod na ang maong variant. Nya, lahit na po ang iyahang dala nga sintomas. Tungod kay walay sintomas nga pareha sa sintomas tong ni aking tuig. No, nga way gana mukaon, ana-ana. Wala na ay kalintura, na ay ubo. Karun, kay wala jud kay bation. Wala kay dilipanas ka ni Anto, lahi ang iyahang dala ng mga sintomas. Mukalit na lang yun daw kagkahugno o kaluya sa imong lawas o makabsan sa kinabuhi. No? Nagtanaw ko ana nga mga news sa TV sa YouTube. Pero niingon ko sa Ginoo, Lord, kung imo ming gikabiran 2020 hantod karong 2022, ni until now nga nakasulod pa mi sa 2023, I know, Lord, nga you still there nga magakabar sa imuhang covering mercy sa matag-usa ka namo. No, nasayod ta. Itaangay mabalaka tungod kay biblical man nga in the last days, no, manggawas na ang bisan unsa nga mga katalagman, mga balatian, mga patay nga wala damha sa kadaghanan, no, ug kana mga simbolo or mga sinyalis na sa haduol na gyud nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Naa na gyud siya, nagulat na lang gyud siya nga muingon ang Amahan, sige na, aplihan na akong puntahan sa langit o kanaog na sa yuta, kuhaa ang akong pinili. No? Unaog siya para kuhaon ang iyang pinili. And I pray nga maus isa ta sa mga pinili sa Dios ni anang panahon na. No? Gusto pabakita nga makasinati sa saad sa Dios. If yes, so naay hangyo ang Ginoo. Naay hangyo ang pulong